United Drivers Operators Transport Cooperative kon o DUTCO usa sa mga transport cooperative sa Central Visayas nga usa sa labing unang ni-consolidate na sagmuyo sa gilawatang extension sa Jeepney Consolidation karong Abril 30. Si Luan Merondina sa report. Niadtong 2019 pagisugdan sa UDOTCO ang ilang pagproseso sa mga dokumento alang sa tinguhang makatuman sa PUV Modernization Program. Karon, miabot na sa 110 ang ilang mga napalit nga mga modern PUJs. 91 niini ang nagdagan, samtang ang uban may guba o gipaayom-ayom pa. Sa 110 ka mga units, 14 pa lang niini ang naimpas na nila pagbayad busa mahinungdanon kaayo alang kanila ang adlaw-adlaw nga kita. Actually, ang amortization sa mga bangko nahangin yun. Nahangin may mga pasjo. Di yun makuhan ba, pero sige lang, naman sa support ang government, pero di yun siya maka-cope up yun sa kuhan, sa totally nga ang kuhan sa bayronon ba. Matud ni Glenn Arsenas, chairman sa UDOTCO, apektado kaayo ang ilang kita samtang padayon pang nagdagan ang mga traditional PUJs. Gawas nga mas barato ang plitihan sa mga traditional PUJs, sila nga nagpadaga na og modern PUJ, nagdata-data pa sa ilang mga units ug may swelduhanan pa sila nga mga drivers. Niadtong Disyembre 31 ang gihatag nga deadline sa LTFRB aron makakonsolidate na ang mga traditional PUJs. Apan gihatagan na usab kini og lugway ngadto sa Abril 30. Kami na sagmuyo sad yun no kay dako kayo og epekto sa amoa nga isip nga ni-respond sa modernization. Ang UDOTCO adunay 1,200 ka mga miyembro ug kasamtangan unang gihunong nila ang dugang request sa pag-consolidate. May upat na usab hinuon ka mga transport group sa Lapu-Lapu City ang naka-consolidate na. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.